Sa kalasamahan ug sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo ang ugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo manatay. Manausag kanimo. Mayong buntag kayo. Maayong buntag. Ug welcome na taong santo sa misa sa hilom. Ato ihalagad ko sa Ginoo atong mga personal nga mga pangabuhi. Uban sa intensyon sa taong Santo Papa sa may simbahan alang sa kalinaw sa mga grasyang kinahanglan sa itong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamitan. Ato sa pinihalad alang sa kamulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahalag sa kinabuhi ng lihalin. Kung nga rumahimog ng dako sa pagsalmo ting Santo sa Misa, susulat po karon ang mga kasalangan kong nabuhat o mga ikas sa pagkailong sa Diyos. Nakakumpisal ako sa Diyos nga mga sa matanan tanan. o Kaninyong kaninyong mga igsoon, nga nakalapat lapas sa sa kakuyaman, sa nauna sa pulong sa buhat, o ug sa sa wala wala pagbuhat pagbuhat sa sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na namuhi ako ng Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy aron na kinahanglan Diyos nga maaga kapatanan o pasayloon sa itong mga sala. Pero unta kita niyagat to sa kinabuhing tayo. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magambog ito. O Ginoo kaluy ay ang imong katawhan o dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug pagigugma. Ug himua kami nga magmakunayon diya sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Milikias. Pamatia ang kiha sa Ginoo batok sa Israel. Ipahayag sa kabukiran ang imong sumbong. Saysayon niini ang kabungturan. Pamatia o kabukiran ang kiha sa Ginoo sa iyang katawhan. Kamong ligong mga sukaranan sa kalibutan. Patalinghog kamo sa kay ang Ginoo nakigharong sa Israel. Ang Ginoo nag-ingon, unsa may nahimo ko kaninyo o katawhan ko, nganong gipulan naman kamo kanako, tubagan ninyo ako, hinumdumi nga ako'y nagkuha kaninyo sa Ehipto, ug nagluwas kaninyo sa kaulipnan, ako'y nagpadala kang Moises, kang Aaron o kang Miriam. Unsa may angay kong ihatag sa Ginoo, inigsimba ko na kaniya. Magdala ba kog halad nga sunugon, mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero, o sa napulo kalibong suba, nga lana sa olibo? Dili. Igo na ba kon ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong sala? Dili. Gipakita niya kanimo utaw unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo maong pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakikita sa makanunayong gugma o sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong ipakita ko
ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Tapuka ang akong mga buutan diha sa akong atubangan. Kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Dios mismo mao ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo badlungon ko ikaw. Kay ang imong mga halad nga sinunog ania kanunay sa akong atubangan. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong kasubuan, ug ibungat mo ang akong kasabutan sa imong babag. Bisan kontra sa nimo ang disiplina, ug isalikway mo ang akong mga pulong. Ug isalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat nimo ni ining mga butanga, magpakabungol ba na lamang ako? O naghunahuna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdum ko kanila sa imo nga atubangan. Ang mga halad ug pagdayeg agig sakripisyo nagahimaya kanako, ug kaniya nga nagalakaw sa matarong ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagtatawag kaluwasan, dalay siya labas sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo madakay Dios. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Kanya pipila ka magtutudlo sa balaod o mga Pariseo miingon magtutudlo. Buot kami mutanaw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan o pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tao nining panahon na mituwaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako. Dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo maura ang milagro nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Ingon nga si Hunas tulo ka adlaw ug tulo ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab tulo ka adlaw ug tulo ka gabii sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninive mabangon og musudya kaninyo.
kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo, kay bipanaw siya katunga sa kalibutan, aron lang pagpamati sa makiadmano mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon diha sa katilingban, usahay makapangutana kita nga naman nga naamay mga flaglets, ngano nga aduna may mga banderitas. So nagpasabot nga adunay kasaulugan, adunay pista, ug adunay maabot. Ug mao kana sa kinabuhi sa mga motorista, importante gayon nga adunay mga signage diha sa kalsada, aron matabangan siya sa iyahang pag-drive. Kano sa siya mo brake, kano sa siya mo minor, o sa unahan dili magpatakagdagan tungod kay naay eskwelahan, naay simbahan, o naay hospital. Tapos mga pedestrian lane. So mga kalat siya makaigsunan. Kung ito ang pang maldugan at pagpasa karon sa ito Ebanghelyo, ang mga Pariseo nga mga magtutudlo sa balaod nangayo og kasiguruan kang Hesus kung siya ba gayon ang anak sa Dios. Naniguro lang gayon sila kang Hesus. Kini nagpamatuod lamang gayon na kulang ang ilang pagtuon. Pero sila, puno sila sa pagduha-duha, may tungod sa pagkatao ni Hesus. Ug sa ingon, dili nila madawat si Hesus kung kinsa siya. Ug wala ihatag ni Hesus ang ilang ipangayo aron pag-satisfy sa ilahang personal curiosity. Pag-igsoon ang ikinahanglan gikan kanato pagtuo. Uban sa pagtuo, wala na magkinahanglan og mga timailhan sa dili pa kita mosalig sa Ginoo. Ang pangutana mga kaigsunan, magpaabot ba kita og mga timailhan sa dili pa kita modawat sa Ginoo sa atong kinabuhi? Ang iyang kaugalingon, ang ato ang mahunubos labaw pa sa timailhan. Kung kinsa man kita ug unsa may anaa sa itong kinabuhi karon, mga timailhan gikan sa Dios. Sila mga timailhan nga kita gihigugma, giamuba, ug iyahang giluwas. Sila mga timailhan nga siya magiluyon nga Ginoo sa atong kinabuhi. Ang Ebanghelyo makaigsunan nagkadayon, hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Judas. Uban sa atong gugma sa Ginoo, walay timailhan nga kinahanglan aron motuo kaniya. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon. Nagduha-duha ba ako sa presensya sa Ginoo? Gibabagan man ako ang kabubuton ug ang mga paagi sa Ginoo sa akong kinabuhi. May palihog pa sa katalingbanong pangapo. Si Judas nakaamgo nga walay makaikyas gikan sa Ginoo diha sa pag-ampo munagop kita karon ngadto sa amahan. Muingon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay pagkakapoy magdala sa Dios ng mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nasama sa mga lungsoranon sa Ninibe, isalikway nato ang atong daotang mga kinaiya ug mobalik ngadto sa Dios uban ang mapaubsanon ug mahinulsolong espiritu
Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios patalinghugi kami. Magampo kita alang sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga pamilya ug mga katilingban sa kanunay manita sa kalinaw, kahiusahan ug pagpakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og kasiguruan ug gugma gikan kanila nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapusalanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Joshi Valle mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohon mihali na makakaplag og kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Amahan dungga nga mga pagampo uban sa paglaom, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magigsoon pagampo kabrong ako iyong sakripisyo, dawato sa Dios kamahan nga maagahom matanan. Dawato nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo ning hingpit nga sakripisyo
Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang mga gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdalaon ta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakay Dios. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga bahad Dios ka tunhay mga gaho matanan, agay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglan ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mao'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalagdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa nag-adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo kayo ikaw, ginawang tumura sa nagkasantos, ipanalagi mong Espiritu, aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ng dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang galingon, may kuha siya ang pahat, may pasalamat kanimo. May pikas o bihatag ni ganto siya ang mga tinudan ng bigot. Dawata kinidyo nga tananong kada, kay kinimo ang akong lawas, kay tugyan alang kanimo. Sa sabag pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ganto siya mga tinunan og bingon. Dawata kini og Panginoong kamungan tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuon. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na amo, pinagi sa imprus o pagkabanhaw luwas sa kali. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, tingpad sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga gayan nga mga tubang mulagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawat ng dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahigpit kami niya sa gugma, o Manileo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nagamatay. Malaumon nga banhaw sila wantara nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo maagahong nga bahad diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanagdungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magabog isabahan ato gabito mga pulong itulog kanato sa atong maunong. Amahan mo ka, anak, sa mga langit pagay ko ang iyong ngalan. Umabot pa na mo ang iyong ipangyan. Matuma ang imong pagbuot dinhi sa iyutang ayon sa langit. Ang kalanaw sa matag adlaw ihatag ka lang karong adlaw ug pasaluwa kami sa mga salat maingon nga nagkasay mo kami sa mga nagkasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga Bagay kami kanimo Ginoo mo kami luwasos na nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon. Araw tinabagan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo mananging harian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gayon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, ang akong kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, o nilang pagsaling sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kainyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
Deus Deus, Anak Gawagna, sa mga sa kalimutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalihim. Kinimato may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga salat sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog. Wamahan nga maluluyon kini mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig ingon man, magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag tag usa ka man namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya sa bahan, ato ipahinugod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalina. Kitag tanan. Amahan namo anak sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagod dinhi sa yuta may sa langit. Ang kalanamo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuan sa kami sa dawtan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaan kaniyo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, higampo kami makasasala, karon sa oras na may kamatay. Himaya sa bahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, mingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Pahulay gadayo dihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag walay pagkapalong, kudanad kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo. Og palagi na takabot sa tumay ugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga misa, lakat ka mong isang yaw ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang amahan ng Anak, ug Espiritu Santo.